Bagayod kamo sa atong Ginoong Kristo. Mga higala ba mo ni Kristo? Tingali, mingon mo, Father, mga higala mi ni Kristo. May kan kay ni Simba meron. Partly correct. Pero din sa Ebanghelyo karon makaigsuunan, ang tinuod nga mahigala ni Kristo iyang gipadayag karon base sa Ebanghelyo nga atong nadungog. Nga ang mahigala ni Kristo mao kadtong nagtuman sa gisugo sa Ginoo. And what is the commandment of God in our lives? Is to love one another. Ang pagigugma sa usag-usa. Sa mga ang Ginoo naigugma kanato. Meaning to say, ang atong paghigugma sa usag-usa makaigsuunan must be the same kind of love nga atong ipadayag diha sa atong isig katawo. Now, the question is, ang atong paghigugma sa atong isig katawo, sama ba sa paghigugma sa Dios diha sa atong tagsatag sa kinabuhi? Kung ang Ginoo naigugma kanato 100%, do you love your brother, your sister 100%? Or half-hearted kind of love? O 50-50 ra? Ang atong Ginoo Kristo makaigsuudan, the real expression of God's love is to lay down Himself, His whole life, for the sake of His brother or sister. Inana ba kaklase ang gugma nga atong gipadayag sa atong isig katawo? Are you willing to lay down your whole life for the sake of your brother, your sister, so that your brother and sister will be saved? Or kita po hinungdan nganong mahintumpawak sa kalaot ang atong isig katawo because we do not really show our sincere love to them. In our gospel reading today, the commandment to love one another is the basic call and invitation to each one of us. Mo na'y tawag sa Ginoo ug awhag sa Ginoo diya sa atong tagsatag sa kinabuhi. Nga naagyod ang tinuod nga paghigugmaay. Ang tinuod nga paghigugmaay makaigsuunan mao nga we will never do things in contradiction to the will and plan of God in the very life of humanity, of each one of us. Kaya kung ang atong mga gihimo o gibuhat makaigsuunan sukwahi sa plano o kabubuton sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan, then we are not truly in love with God, with Jesus. Ang pangutana, naigugma bagyod mo sa Ginoo? 100%. And that is the Christian. And if you say, yes, Father, I love Him with all my heart, with all my soul, with all my strength. But do you show your love and concern? Did you take care your brothers and sisters in the Christian community?
Did you really extend your hands to be of real service to them? And that is the question. Because somehow, diya sa atong kinabuhi, makaigsuunan, mayroon ka, naigugma ko sa Ginoo. Pero, the way we relate with each other, the way we treat our brothers and sisters in the Christian community, is in contradiction to what we profess in life. No? Manaw, usahay makaigsuunan diya sa atong kinabuhi. No? Atong uninawon o pangutanon ng atong mga tagsa-tagsa kakaugalingon. Tinudanay ba gini ato ang pagtuo, pagigugma nga dos Ginoo? Muna nga, kaya nga atong Ginoo Jesucristo makaigsuunan, no? Ang klase sa gugma nga iyahang gipadayag kanato is a selfless kind of love. A love that is willing to sacrifice and willing to give up himself for the sake of his brothers and sisters in the Christian community. Do we have such kind of love in our lives? Nabata ni ining klasiyas gugma sa atong kinabuhi, sama sa gugma ni Kristo. Genuine kind of love, selfish, selfless kind of love, not selfish kind of love. Yan na may diya sa atong katiling ba, no? Naigugma ka kas Ginoo, pero ang imong gigugma, mas ang imurang kaugalingon mismo. Ang imurang kaugalingong pamilya. Ang imurang kaugalingon nga kaugbaon. But you do not look and consider the future of the whole community, of the whole society where you belong. The other families in our society, in our community, you never consider them. So muna nga, diya sa atong kinabuhi, makaigsuunan, there are a lot of questions that we need to ask ourselves. If we really keep the commandments of God to love one another. Because keeping God's commandment to love one another, maunay magpadayag nga kita, mga tinuod nga mga anak sa Dios ug sumusunod sa atong Ginoo Jesucristo. Not simply in words, but in deeds. So muna nga, manginaot kita nga diya sa atuang makanunayon, no? Pagsimba sa Ginoo. Manginaot kita ang atong pagsimba sa Ginoo, dili lamang para sa atong kaugalingon, kundi para sa atong isikataw, para sa simbahan ni Kristo, para sa kaluwasan natong tanan. Because ang atong gugma makaisunan is meant to share. No? Kanang gugma nato nga atong giambitan sa Ginoo, dili na para sa atong kaugalingon lamang, para na sa atong isig katawo. Just like your life is not simply for your own self. Your life is not simply for your own family. Your life, your family is always meant for the life of other families and brothers and sisters of ours. So muna nga, manginaot kita,
na as we continue in our journey of faith, no? Manginaot kita nga sa kanunay, atong palambuon kanang gugma nga iya sa Ginoo. Iya sa Ginoo, gumikan kay nagtan-aw ta alang sa kaugmaon sa atong mga kaigsuunan, alang sa kaugmaon sa atong simbahan, alang sa ato ang kaugmaon sa next generation. Dili lang ta maguna-una para sa atong kaugalingon garon sa kapritso o kambuhagaway sa kinabuhi. But we need also to look at what would be the future of the next generation. What would be the future of the church where we belong right now after many years, no, in our lives. No? Umaman na ta atong kinabuhi, mission ining kinabuhi, unsa kay kaugmaon, no, sa atong mga umaabot nga mga kadugo, kapamilya, kapuso. Mo na nga kinahanglan nga diya sa atong kinabuhi kunon atong puy-an ang gugma sama sa gugma sa Dios ni Kristo nga iyang gipadayag. The same time, the same kind of love. No? Pareho sa gugma ni Kristo. A love that is willing to sacrifice for the sake of others. A love that is selfless, not selfish. Sa muna nga, manginaot kita nga sa pagbidayo natin ni Santos ng Misa, atong pangayoon ka ng maong grasya nga atong gikinahanglan. Araw ng atong pagsimba, pagdaig, pagpasalamat ngadto sa Ginoo, makahuluganon o acceptable sa Ginoo. Because based on the readings that we have heard, no, ang kahadlok sa Ginoo o ang pagbuhat o mga maayo alang sa ato isikataw is acceptable to God. No? Kung watay kahadlok sa Ginoo, di ta mobuhat og insakto og maayo alang sa uban, kaya atong gihimo gibuhat para sa kaugalingon, that is not acceptable before God. So that our lives, our prayers would be acceptable before the Lord, kinahanglan na atay fear of the Lord. We need to continue to do what is good, what is right, what is just, what is something pleasant to the church, to the eyes of God, and to each one of us. And we continue to keep His commandments, to love one another as God loved us. Amen. Padayong manindog ang tanan,